buntag Cebu, good morning and welcome to another round of Kapihan sa PIA. We are coming to you live, gikan dinhi sa Center for Teacher Excellence sa Cebu, Coalition for Better Education sa dinhi sa Cebu Normal University. So maayong buntag no sa tanang naminaw nato karon sa DYMR Radyo ng Bayan. And of course, if for those who fail to catch our live radio program, you can still watch our delayed telecast no ugma every Thursday over Sky Cable Channel 53 gikan sa alas 4 hangtod alas 5 sa hapon. Kini si Rachel Nesha gikan sa Philippine Information Agency, kuyog ako kauban karong buntaga si Miss Annabel Lagrosas gikan sa DYMR Radyo Pilipinas. May buntag Miss Annabel. Mayong buntag Miss Rachel, mayong buntag sa atong mga suking tigpaminaw sa Kabisayan ug Mindanao. Ingon man sa ato ang mga televiewers sa Sky Cable Channel 53. So welcome sa Kapihan sa PIA ning adlaw nga Miyerkules. Yes, and nanatawa man siguro sa middle of May naman siguro ta Miss Annabel, and I think summer is about to end na. It's also a reminder that school opening is about to start, no? Sa June. So ngayon ato ang mabisita karon gikan sa Department of Education because they will be discussing with us unsa ang mga preparations na naghimo sa ato ang mga public schools for the opening no of the classes. Are we ready for the opening of classes? Are the schools, atong public schools, ready to welcome ni ato ang mga bagong estudyante no sa opening karong June? And of course, we also have a guest, Miss Annabel. Yes, from Pasiri, Cebu. Yes. Atong idukahon ang ato ang mga kaigsuunan no kung kinsa atong mga ikadil ba kay kinahanglan na taon mo acquire o mga real estate properties. Kung kuan ba legit ba ni ang ato ang mga kining kanang gitawag o broker or agent unsay kalahinan ng broker breaker man ako nibawaan. So ano gihapon natong topics Miss Annabel? It's more about education. So ato lang unahon karon no ang ato ang main panelists for the Department of Education. So siguro Miss Annabel will introduce our panelists sa atong kapihan karon. Yes, no? Niya yun din mismo, nagpasalamat yun ta Miss Rach, no? Kay sa pila na kahigayon, nga naapil maninti ang ihangan sa mga listahan sa guest o niya blessed kay takarong adlaw. Gusto sa iyo kong makikhimamat ni Sir. Kaya nga ako ang papa, parihas man niyang apelido, no? Ayahan mi donate. O, basit parihang tigil mi ani. No? So, dini ni ang Division Superintendent Cebu City, Dr. Bianito Dagatan. Good morning, sir, and welcome to Kapihan. Good morning. Labi na sa webinar sa DYMR o lang nagtanaw karon sa Sky Cable. May buntag. Mayong buntag. Kauban po na to ang Assistant Schools Division Superintendent Cebu Province, Dr. Leah Apao. Good morning, ma'am. May buntag ka na itong tanan, especially sa mga watch karon sa naminaw sa DYMR. Naminaw nag-watch sa Sky Cable. So, may buntag na to sa tanang mga stakeholders, mga learners and parents sa Cebu Province Division. Yes, dunya. Gikan yun iwas, siguro traffic sa iyo man ni Apo. Ang Division Schools Division Superintendent sa City of Naga, Cebu, Dr. Gregorio Cyrus, Elejorde. Good morning, sir. Good morning, Rachel. Maayos ang buntag sa tanang mga tigpaminaw sa DYMR o sa umaabot na itong mutanaw. Yes. Sa Sky Cable. Okay. And finally, ang President sa Cebu Real Estate Board Incorporated, ang ilang President is si Miss Lucylyn Whysall. Good morning, ma'am, and welcome to Kapihan. Good morning, everyone, and to all the people that are listening and will be watching Sky Cable. Thank you very much. Kabaho ni binisaya, ma'am, kahit Whysall sa Ina ko si Ma'am Eve. Ma'am Eve, kung saan pag-pronounce na yung apelido, Whysall, ko asking Whysall.
Yes, so Okay. ato akong kauban Miss Annabel Caruno, ato ang mga friends from the media who are here. We are also being covered by the Cebu media, so daghang salamat sa inyo. And ako lagi, sa di pa magsunod ng discussion, I'd like to thank ng the Cebu, the Coalition for Better Education, of which si Dr. Cyrus, one of the board of directors nato, nung muling naatan hindi karon, for providing the venue, no, for our Kapihan sa PIA. So, ato ang pagasugan ng Miss Annabel. Atong unahon, of course, no, ang Department of Education nato ng mga representatives who are here sa atong panel, kung how ready are we sa ato ang opening of classes sa June, no? So, ano sa amin yun sa ang opening? ang opening. Ano may nangingon nga? June, July, August, hasta man June. yeah, magsugod doon ng Dr. Dagatan, no? Of course, Dagatan. May untag ka na kuntanan kung masuno. So kita aniya na sa panahon po nga doon masad ang pag-abli sa sunod klase. Although wala pa kita nagawat nga formal nga calendar kay ato mang kinahanglan ang atong Department of Education issue ng school calendar. But atong gibase sa mga communications na atong nagawat like schedule nato sa Brigada Eskwela o schedule sa plan balik eskwela. So ato na nang gi-focus ang atong attention na by June 4 kung walay mga kakulian or walay adjustment, June 4 ang atong gitan-aw nga schedule sa atong opening classes. Like for instance, ang atong plan balik eskwela mo formally start this coming May 21. That is on Monday and mo end siya June 8. So sa usual, ang plan balik eskwela mo extend na siya Friday sa first week of classes. So therefore, if it will end on June 8, so therefore, ang atong classes will start on June 4. So, mga na ang atong karon sub-sub ta pag-andam by May, in fact, ang atong region is coming May 26, we'll be having the regional kick-off sa Brigada Eskwela ato sa Bohol. Then, ang ato sa division level sa Cebu City will be having it on May 28. Our brigada in Cebu City will run from May 28 up to June 2. June 2. Yeah. No. So, sa ato pa ay kining June 4, opening for public schools, Yeah, elementary for high school, public or schools. Mm. Sigon sa Naga, ang private schools, they can open not later than the first week of August. Mm. So, meaning doon na yung flexibility sila. They can start June, as early as June, not later than first week of August. Mm. But for public schools, doon nga magkitag open. Dili man pareha sa private nga, they have the option basta nasold lang sa June until first week of August. But public, kung mag-start ka June for all schools, in public will start June 4. Okay. Kaning Dr. Dagatan, you mentioned magod Oplan Balik Eskwela, and unsa ni siya pareha lang ni sa Brigada Eskwela, or are these two different ni siya nga mga Interconnected na siya. Ang Brigada Eskwela is more on preparation sa schools, pagpangandam, pag-prepare, pagdawat og mga donations from different stakeholders. But pag abot gyud sa Oplan Balik Eskwela, activities na naka-focus na gyud like pag-absent mo na yun, pagpangita sa wapa makiti, pagdawat sa nakita, meaning ato mga kabataan ba, to situate nga ang ato mga bata before June 4, ato naging napangita. So para na sa process ang pag-identify, pagdawat sa mga eskwela o sa mga lagi pagpangita sa wapa makiti, meaning katong mga out of school youth, katong mga niundang at itong pagitaon, aron mabalik din sila, matagaan sila o kayo lang na maka-eskwela. So, ang Oplan Brigada di ay Oplan Balik Eskwela o katong Brigada Eskwela mo ni siyang physical preparation no sa atong mga eskwelahan, ng brigada. Doon na tayo kalingkuran ining atong gipangita para sa Oplan Balik Eskwela. Yes. So, And of course, I think also the private partnership with nato, no, with external katungganahang tabang, no, sa Brigada Eskwela niya. Wala akong sunod pangutana ni Dr. Leah siguro sa Cebu City, Cebu Province. Kamusta man tayo when it comes to the Brigada Eskwela o kang sa Oplan Balik Eskwela in these two measures na to? How are we doing, ma'am? Actually, it's, before ko answer, part of the parts of preparations is the province.
dili lang na ang mga infrastructure, mga classrooms, but we also prepare the teachers. So sa pagkakaroon, starting today until 16 no sa amin, May 16 to 18 na amin gitawag og in-service training programs for the teachers kay i-prepare sa nato sila para na sa opening of classes or sa all throughout the year. And then sa gawa sa in-service training program sa mga teachers wala siya nga dala sa service no wala siya ang ato ang capacity building nila activities na asad ang Cebu province karon naghimo sa teacher induction program. Kato mga teachers nga bag-o pa 1 year sila last year nakasugod na sila niya. Wa pa sila yung mga formal induct sa Department of Education o katong mga incoming teachers mo na gitatangan nato og teacher induction program. No so gi-orient sila unsay mga processes unsay ato ang pamaagi sa Department of Education aron more or less isang og agi na sila mga training focus mo ito mga training sa competencies karon everything about Department of Education atong i-prepare. So part na siya sa preparation kay sa Department of Education kinahanglan man ang human resources nato i-capacitated nato especially sa sa Cebu Province Division. We have more or less 700,000 learners no laghan kayo no and then sa tay more or less 20,000 nga personnel so kinahanglan na siya nga ato i-prepare. So sa ato ang mention naman ni Dr. Dagatan earlier na ang atong uplan balik eskwela wala pa ditabo no nagsugod pa siya yaon ang Brigada Eskwela. So ang Cebu Province Division na nasay naka-lay down or naka-layout nami ug sa mga activities una kay insakto mo itong giingon ni Sir nga naapamanggoy mga daghang mga learners na pagitaunon pa no katabi itong wala din siya ma-reach niya ang ato ang good growing focus sa Department of Education niya ang tanang of age learners. For example, tanang 5 years old kinahanglan na siya sa kindergarten. Kaya ang kindergarten mo kung gina siya ang universal na lang dito ang ibalaod, no? So, ang tanang grade 6 years old, kinahanglan na-agin siya sa grade 1. So, muna siya ang learners na of age sa ilang yung level, muna yung design ng pagitaon, yun na siya. Muna siya yung haton main activity for uplan balik eskwela. No? So, pabalikon sila sa eskwelahan. And then, sa Brigada Eskwela, wala na may problema sa Cebu Province, kay Cebu Province na ganun mga municipalities na engaged regular siya ang ato mga stakeholders. In fact, dili na yun kay magtinabangay ang mga and then himo na nilang usual na practice na mga tugina ang mga stakeholders, mga partners para i-prepare ang mga classrooms sa guba muna ila ang mga repair kay kinahanglan ng taong partners kay taking on bitaw nga it takes a village to educate a child no so what is siya ang preparation sa Cebu Province Division. Okay, so pagpangandam no hasta ang ato ang mga magtutudlo nga gikan pa nagserbisyo sa election no wala pa ka ano napay in-house training. Yes. Pangita pangita pa dyan aning pagkitaunon. Wala kang papunta na sa level. Ikinsalan ang mangita ani. Record pa ito nga. Dr. Cyrus. Dr. Cyrus. Namatay na pili karon nga mga bagong barangay chairman, mga konsihan, doon na batay partnership sila pagpakig-alayon kay sila may nakaila sa ilang mga konsihan. Yes. Okay, so, maghurot naman. Yan na lang, mag-urot na ako. Nakabalita ka pa, sir. Ako lang reminder pa nga, kanang kining Brigada Eskwela or Uplan Balik Eskwela actually is a year-round activity. Pero mura na siya o na-emphasize sa opening diri sa ito ang klase. Kaya maubigyan ni ang panahon o magsigita og account sa ito ang mga bata kung ang atong mga bata sa community isulta sa eskwelahan. Yeah, duha ni ka klaseng eskwelahan pwede man mahimong informal, pwede sa mahimong formal. So ang katong dili ganahan ngadto sa formal classes, mo to sila sa alternative learning system. Pero either informal or alternative learning system or formal,
this is still part of the important program sa ato ang edukasyon. Now, going back to the question, kinsa may mumangita aning mga bata. Actually, ang ato ang leading nga mga personalities ani kini man gyud nasa DepEd. In fact, we always account for the performance of our teachers on their ability to find the child, sustain the stay of the child, and enable the child to really complete the basic education. Ang atong performance ato ang mga magtutudlo na ang yun nakalapit na diyan dapita mo na nga sa sinugdanan sa tuig ang tanang pamaagi himuon aron lang makita ng bata. So na ay mga pamaagi nga mo partner ka sa imong barangay, ang uban nga mga magtutudlo o mga school heads nagreporita magsige o announce, magsige syagit dito, magsige hangyo sa mga ginikanan nga mo agto sa eskwelahan ang ilang mga anak na ay ubansan mo promise nga natin mga magtutudlo. In fact, no, there is a DepEd nga mo promise nga partially or partly sila yung finance sa kanang gitawag nga bounce mga bata. Araw lang yun mo agto ang mga bata sa eskwelahan. So, dahil ang mga programa sa Department of Education just to ensure nga ang ato ang mga bata who are school-age children o katong dili school-age children will really report to school. And ang sa mga kaso nga bisan tiguang-tiguang nga may ang edad, mangita gihapon sila o kanang pamaagi nga makahuman yun sila sa basic education. Kunin natin mga alternative learning system. So hopefully, ang ato sa mga community, mutabang po ning ato ang mga... Actually, importante kay ang community ani Dr. Cyrus, di ba? Kay sama sa ingon yan, sila may nakaila sa ilahang mga constituents din ha, mga namuyo din ha. Na ano ko, na-enlighten ko itong isulti ni Sir na ang performance ng teachers, murag, dako gyud og responsibilidad ang mga maestra because they need to find, they need to sustain, and then enable. So lahi na sa sauna nga nagtudlo lang sa sulod sa classroom, but now no makita gyud nato na how important the teachers are in making sure na naagyud tay mga mamingon ta nga ang learners ani nagpadayon gyud na mahuman gyud siya no ang education. And ako lang pangutana, how many man ato we expect who will be returning, no, going back to the schools this opening sa ato ang classes sa Cebu province, sa Cebu City, and also sa Naga. Kay kuan man kaning gipangita ng kutukuban kasi nadala na so pinay i-expect nato nga nibalik o kaning mga incoming also. Doc? Yes. Yeah, if we will based on the miyantaba o kanang trend for the last 3 years. Sa Cebu City, ito makita, public schools na atay mga between 1 to 2% increase every year. So last school year, ang total population na sa public lang in Cebu City is we have 173,000. So taking into account ang normal mental situation, increase at the same rate, so we are expecting at around 175 to 176,000 this coming June. So kaya atong tanawon ang total basic education in college year, including the private, the last school year we have 250,000. We have more private schools, but ang ilaha we have more private schools, but their enrollment is only 75,000 compared to our enrollment of 173,000. That is for Cebu City. Paano na high school and elementary? From kindergarten up to senior high school. Senior high school ang anong data senior. Yes, Dr. Leah, sa Cebu province. Sa Cebu province, expected ako hindi kaya sobrang gani mga more or less pa naman siya 700,000. So if we bank on the percentage of our expectation for the next year, so want to nagitalis mga 800,000 no? Hanagin kaayo siya. Hanagin kaayo. So, and then, less ako na siyang gikuan na ato ning graduate karon sa senior high school na untay 20,000
graduate sa senior high school. So, ilesto siya. Ilesto. Yeah, dayon, muadta dili sa kindergarten. Ano lang siya, incoming. So, inana ra kadag. Inana ra kagamay. Pero daghan masad kayo ang workforce. So, ma-manage Kaya manager. Yes. Thank you sa Naga, sir. Kamay-kamay rin hinawin sa Naga, no? Mga 30,000 rin kapit ang nasa Naga. So hopefully, mas dali para sa mo ang pagsikop sa to ang mga bata. Naara tayong mga, jutay-jutay na sa to ang mga private school, but they are very functional. So from kindergarten to senior high school, mura o nag-graduate, only lang, mura o na-focus ang atong enrollment na yun sa mga dagkong eskwelahan. Because in the last several years, yun, ang ato ang paghimo o kanang more schools in the mountain areas, only lisod, no? Kay usahay ang pagpliti gikan sa mountain area to the nearest school is even more than the minimum wage pay that a person will receive in Cebu City as far as transportation fee is concerned. So, mao na sa mga remote areas like sa Cebu Province, o naabay mga remote nga mga areas, importante nga ang ato ang mga eskwelahan available in every barangay. Pero kung tanaw na ito statistics, ang elementary schools daghan, no? Diba? Kunting daghan na, like in Cebu Province, they have 1,200 plus. In Cebu City also. Pero, kung tanaw na ito ang high school, number of high schools, mas gamay i-compare sa ato ang gitawag o elementary. So, naadiri karon ang effort sa ato ang Department of Education to create more integrated schools and more high schools para ang kanang gitawag na to o feeder o ang mudawa sa mga estudyante nga mo-graduate sa grade 6 available in the barangays. Kaya o dili siya available lisod man para sa mga estudyante sa high school nga musaka o eskwela. That also explain the reason why majority nationwide mas taas-taas yun or mas gamay ang gitawag o cohort or ang enrollment sa ato ang high school i-compare nato sa elementary. So hopefully, kung mas daghan tang mga eskwelahan sa high school ang mahimo, karon sa Naga mura o miigwalis naman ang gitawag o number of secondary schools and number of elementary schools. So kung ang barangay na ay elementary o secondary, mas dali para sa mga estudyante ang makakita o moagto sa eskwelahan na dili na manginahanglan o pliti o nagko. Okay, usa man naka-hindrance, no? Ang kanang giingon ninyo, no? Kanang challenge mo sa ilaha ang access. So, pero sa Cebu Province, katong ratio nato, Dr. Leah, is it the same also? Kanang friends sa Naga, maura ang trend also? Actually, maura yun siya ang trend. Okay? Natin siya, bisag naghanda ko ang Cebu Province, pero mura ko equate man ang number, i-compare ba ang ato ang workforce sa gamay nga division o sa dako, mura mo equate rin siya kay ang usa ka school nga to sa Naga, for example, na share 40 to 60 pupils, more mo sa gihapon ang ratio diri, kaya daghan naman kay tag-mais aron. So, mo na ang effort gihapon sa Cebu Province nga kung mahimo madaghan gyud ang integrated school sa ingon ni sir atong ingon sa integrated na ang kanang levels sa elementary, secondary, nag-ipon sa usa ka school, no, with one principal, sir, no. So aron nga ang mo graduate sa grade 6 mo na siya feeder sa wala siya mo grade 7 anang integrated school. So mas nindot man siya kay access niya dili na siya mo adtong laing pang barangay aron maka-eskwela. So, magsaan na gina sa mga gidikanan o hindi lang pa-eskwelahon. Wala na kaya na yun, i-provide na gina sila sa tanang resources sa government aron nga makater ang mga bata. So, pag-adto na lang yun sa eskwelahan, no? Ang problema, ipang-libre na ang tunas college, no? Siya ro, di na yun umuadto sa eskwelahan. Pero na-mention ni kaniha, kaya mo tayo sunod na kong question ni Sir, well, do we have enough teachers? So na-mention nga, murag daghan naman. Daghan na. So sa Cebu City. Sa Cebu City, si Dr. Dagatan. Sa province also. As of now, we have 5,500 public school teachers in Cebu City. 5,000. And we will be adding around 700 teachers this school year. So
expect nga by June we will be more than 6,000 teachers in the classroom. So, in fact, kung ato kita na as of now, ang atong ratio, teacher-pupil ratio or student-teacher ratio in Cebu City, na ata maglaro sa 45. But atong target na by June, yeah, but atong target with additional teachers sa elementary, mahimo na siya nga 1:40. In fact, sa high school, 1:27. But usahay, ang dili na ito masagtan kami yung nitaraos classroom niyo nga ingon 1:40, unya ano nabot to 45. Lahi ng teacher-pupil ratio, lahi na ang class size. Kay, for instance, o doon na 20 ka teachers sa school, dili ang 20 ka teachers may mong advisor. Doon na mga subject area teachers lang. So therefore, yung tag teacher-pupil ratio or teacher-learner ratio, yung tag 1:40, ang enrollment divided by the total number of teachers. But again, dili tanang teachers na to naagyan as advisor. So that's why in the actual class size, it is mula pa siya sa 40 because dili man may mo nga tanang teachers advisor because ang teacher dili pwede mandol siya straight siya 8 hours because under the law 6 hours na nato teacher. So therefore doon nagay mga gitawag na to subject area teachers para dili ma-overload ang teachers. Yes. Sa atong high school po, expected na to nga hopefully with the addition of teachers, naatas 1:27 nga teacher-learner ratio. But again, in the actual class size, mudagan ginas mga 1:35. Anak kalayan mo sa nanong mas dagan kaysa may tag class size, mas dako ang class size kaysa teacher-learner ratio. Pagka to siya nga ratio, ano na to siya kanan, that's within the ideal. Yeah. Kana, within the ideal tao. Yeah, wala ang DepEd, nidugang karon po additional pag-teachers kay with the target nga mas mo lower pag yung ang ratio. Lower. That's why lagi nga we are as elementary we are having we will be deploying Cebu City along 350 items. Out of that more 350, then sa junior high school around 300, then ang remaining for the senior high school. For this year na siya. Yes. This year. More teachers will be hired. Lagi na kay katura ba giingon ganiha nga mangita sa kung una-una pa. Wasad kay maestra mag-ampo nga mga absent kay nabutag si Tinta ka buong mga bata sa usa ka classroom. Wala na. Wala na. So hopefully makasud ming mga 700 more or less nga for Cebu City lang na, no? Sa Cebu Province. Sa Cebu Province. Sa Cebu Province, atay ba itong items, karon teaching items, na 2,253. Wag ko na musod. I-deploy na siya. Nana sila na in na din. Na-propose na sila. I-propose na siya. Pero, election ban pa match, so i-stop. Pero, i-propose na sila. And then, mag-prepare na sila sa ilang mga documents para sa appointment na nila. No, so, muna siya ang kadaghanon nga mapuno sa Cebu Province. So, makuha ito kay 3 manggod sa Department of Education nga sa elementary is one teacher, 45 pupils. Di ba, sir, no? Okay. Yeah, ang sa, muna siya nga kung ready lang yun ito mga teachers, munindot na yun siya na muna ito ang yung mission. Sige, sa Naga. Amo gamay-gamay ra man kasi may mga additional ka mga teachers pero kanang ang ato ang gitan-aw ani sa diri dapita kay sa mga urban areas ko sometimes ang migration is not predictable and it will actually significantly accelerate enrollment tungod sa availability of employment. So in the case of Naga naa sa dato ang mga industries, we may also expect nga naasad mauna nga regularly ang ato ang mga teachers na yun, no? Although tanaw na to ang ato ang ratio, mas gaan-gaan siya i-compare na to sa ratio kani atong panahon na nagbuot yun. Pero sa pagkakaroon nga ato ang department is actually giving so much in terms of this item because they would like to address this problem. So, nindot ang mga nahitabo, no? So, usap-sad sa itong problema kay ang class size o pananglitan was the buildable space na ato ay budget pero walay area na katukuran sa ato ang mga posibleng mga buildings as additional classrooms
usasad niya sa mahimo nga mga problema eventually, especially in an area nga naay daghang mga industries or naay daghang nga mga trabaho. So usani siya sa ato sang gisugat. Kasi matubag na karon sa tagakuan, pare. State, no? Nabay daghang kuan. Nabay daghang kini nga luna nga para sa mga school demand buildings. sa critical resources. Una ang teacher, pero wala kami problema as far as Yes. number. Oo. Sunod ang classroom, dayon ang seats, dayon textbooks, dayon sanitation and facilities. Oo, kana. Kinahanglan available ni siya tanan kay wala ni disod kayo ang pagsuot sa to ang mga estudyante nga very uncomfortable kung wala di siya nga mga resources. So every year mo gini siya may amo ang account. Only lang may problema kung pananglitan wa tay buildable space. Daay kwartas gobyerno pero wala tay buildable space. Lisod kaayo. That's why ang ato ang mga eskwelahan karon not only in Cebu City no kay sa unang panahon nakita raman nato nga ang high-rise Cebu City, Mandawi City and Lapu-Lapu City. Pero kung suluyan na ron ang province, tuwa na sa dito ang daghang kay high-rise because we are moving towards a direction nga depleted na kaayo ang ato ang mga areas and more of our students are coming in our schools. Ano pa, ang build nila is Pasaka. na siya. Patong langit. Kay mo na ilang giingon nga, karong panahon na, kung wa kayo ta, pobre na yung kay ka, kay Ginoo, dili na ko na muhimog yung ta, kung kung sari available karon mauna lang yun na. Wala na yung additional. Wala na yung additional. Wala yung request for Pero additional. dinala gani mga reclamation na gani ang paghahimuon, no? So, kung ano man sa ato-ato ang mga pangutana, Miss Annabelle, no, for ato ang Department of Education officials, ato So tagaan nato ang Yes. panahon, no? Si Mama Lucy, pagpaibaw kung sa mani ang inyong organization, ma'am, sa mani ang parit, sirip, dapon iyang mga kauban nga rin, no? So, doon na naman kuno sila yung anniversary. So, sa ato ang ngayon na itong ipaibaw nga to sa publiko, ma'am Lucy. Maayong buntag sa tanan. Once again, I would like to introduce my colleagues on our behalf. With me is Mr. Samuel Lau. He is our past president of the Cebu Real Estate Board. He is also the current chairman of the board of the Philippine Association of Real Estate. And I also would like to introduce my first VP for Cebu Real Estate Board, Ms. Eva Mendoza. PAREB is the Philippine Association of Real Estate Board. We actually are the first and the largest national real estate association. We are composed of 68 member board. So CEREP, kaning Cebu Real Estate Board is a local board. We are conducting our 58th anniversary. This is with PAREB, it was yesterday, which is May 15th. And for CEREP, it was actually on March 30. So mas tiguang pa mi kisa sa PAREB. Nag-una mi. CEREP were the first ones. And at the moment, we're also doing an anti-colorum campaign, which is what we call beware of illegal real estate brokers. Transact only with licensed brokers. So we're trying to get rid of those people that are not licensed. And what is happening now, there's already a 4-year course which is called PSREM. So there's a 4-year course. There's no more before. We used to just conduct CPDs. Now kinahanglan na mo eskwela. So PSREM ang kurso na mo ana. Also, I would like to, on behalf of myself, I would also like Mr. Samlao to say something with regards to the Association of PAREB. Sige. Sir, kay kamo man ko ng tiguwang, sir. Dili mo kamo mo tiguwang diri, sir. Dili kay kamo tiguwang ang organization. Okay, good morning everyone. In behalf sa PAREB, as a national chairman and past president of Cebu chapter, we're inviting mga listeners of mga nagtanaw sa Sky Cable na if every time you decided to buy and sell property, ayaw i-shortchange yourself or ayaw i-risgo inyong milyones sa mga non-licensed practitioner. Just like nga, di mo mo risgo nga magpanotaryo sa
dili lisensyado nga lawyer or magpa-opera sa mga dili lisensyado nga doktor, no? Ayaw i-risko. You earn that money, hard-earned money, it's cost millions, so please deal only with licensed practitioners. Then, panawagan sa namo sa mga practitioners nga dili pa lisensyado, ang among organization with more than 70 local offices, chapter, or board nationwide in Luzon, Visayas, Mindanao, na aming programa. Kato mga professionals graduate in 4 years course, pwede na mo enroll o second course under PSREM. I think in Cebu karon na natay duha ka school ga offer, UC and USC. Maybe soon also the CNU, no? So, kung para, then for 4 years nga mo go into second course, we are now in negotiation with our national office is in negotiation with PRC and pila ka units na lang ilang take, either 12 or 18. So it's not finalized yet, but you don't need to go back to 4 years schooling just to take the second course. Katusang mga ahente or salesperson nga gusto nga mag-license salesperson, wakahuman o college course, yawasan kaabot og 72 units as requirements, we are ongoing negotiations sa karon sa TESDA. It's all happening in national. Soon, once finalized, amo sa ipaabot sa tanan nationwide nga, kamuha kahuman og 72 units, pwede na mo enroll soon in partnership with TESDA and PARED. Then, once you graduate with that specialized course offered by TESDA, that's equivalent to 72 units in college for our profession as salesperson. And then, once you have that, then you can now go to PRC, get your license as a salesperson, and then also go to, once you got in PRC, you can proceed sa HLURB. So again, educational campaign na mo sa mga kuan, samap lang ako, ayaw mo pang deal sa mga non-licensed practitioners. Okay. Nindot kaayo to, no? Nabsa na lang ikuan ni na kurso, sige na kong imbitaron ni Eva ikon. Sa unang dapat mo ko'y kwarta ato. Karon wa na may ala oy madato madayta dito dapita. Pero kinahanglan ta og lisensya. Yes. No, lisensya na. Dahil kolorong, abinako ang kolorong ko ang sakyanan. Naabot sa ano eh. Naabot pa po na, no, how will we know if, for example, na ay ni duol niya, nagpaila-ila, and then, na ano siya, na real estate siya, practitioner siya. So, how will we check their credentials? Na ano ni pwedeng tawagan ID or, We actually have we are PRC licensed professionals, so you can actually ask them, pangutana mo kung naabot sila lisensya, and then ask them to show them their licenses, and also you can also check the PRC with the names of those people who are PRC licensed real estate brokers. And under them, the brokers also have salespersons. So these salespersons, especially kato mamaligyan mga developments, daghan man na kayo silang mga ahente, you also have to be careful who you're dealing with. If they are licensed salesperson under a certain realty company or a certain broker. So may difference guys sa broker o kaning sales agent? The brokers, real estate brokers, so we are actually, before we did our, during the father clause with that, so the 4-year course karon, we are licensed brokers. The sales agents are those people who did not finish the 4-year course. So they are salespersons. So what we're doing now, those salespersons, good, that's what Mr. Sam is doing, that we're trying to partner with TESDA for them to get a further education to become as licensed salespersons. So, kato siya, pwede lang na mo i-check. You can check the website of PRC, I think, no? You can, Kasi yeah. PRC keeps a list online, no? Of the kaning mga license, no? Mga na PRC ID. So, you can also call the PRC office. Like, they can also check with PRC office kung you're still in doubt, no? With bisag na ID, just to make sure kay lisod na kayo ang
ano karong panahon na si tawagan niya na bisa na mailan. Oo. Para sa gingon nila no, ang milyones that you really earned, you really worked so hard for, and we hear so many stories nowadays na scam na lang, oo nga, dali lang na ilan, no? So this is one way of protecting yourself. Check it with PRC. And I think na ay additional information. Okay, so just to add up, once you deal, like, for example, also karon sa mga namaligya online, social media, beware namaligya sila niya. I-check ninyo sa profile, wala yung mga lisensya na nakapost. Kaya under SLURB, bawal na siya. Kami, kung mo promote ni online, puwit angay yun kada property, ubos among license. Or ang among profile mismo, tuwa nakapost na tanan among mga lisensya. So, that's one thing angay nyo bantayan, labi na sa Facebook marketing, etc. Pag ikaduha, i-deal na din ninyo, pa kayo lisensya. Kung meron siya, wala pa man ma-issue yung lisensya kay na-delay sa PRC. Ang iyang resibo, ayaw sa tuo sa Facebook na nakapost kay ipang screenshot, ipang copy lang na the same number, daghan gagamit, murag ulorong ban, daghan ban, the same plate number, daghan sagla siya. At once na siya, you can report to SLURB. Naanay penalty, naanay balaod, stricto SLURB. Karon, going to education campaign po, dili lang po na sa mga namaligya, mga ahente o mga licensed broker. Also, mga developer. Ingon pa sa SLURB, ayaw papalit o mga property projects nga walay license to sell pa sa SLURB. Because SLURB is protecting the buyer's right. Kung wagip karon gadata-data na kagyuta, 5 years to pay, unya na kay problema, then it's not licensed by LURB as license to sell. It's naman yung mo depensa nimo. You need to hire lawyer. Pagkwartang lawyer, on kaso gawas. But again, every time you buy property, always check if nabasad sila, ikaw developer, naabakay license to sell. We're talking mga medium to big sizes ng mga development. Labi na uso karon ng data-data sa yuta. Di din ma-develop. Kaya inipalit manggugin mo, kung license to sell na sila i-submit nga all checklist on-site promise to be delivered. What if po niya inipalit na nimo wala i-deliver ang drainage, wala i-deliver ang tangki sa tubig or ang swimming pool, etc. Then you can complain to SLURB, then SLURB can protect the buyer's right. So careful kita na mga data-data, yuta or uban pang mga small skills nga mga developer nga nag-tested. Exempted ani ang mga nag-build and sell. Kay mga build and sell, mga less than 9 unit, yung mga build and sell actual, nagtukod ko, ako ibaligyan nimo, or na ako ibalay, ako ibaligyan nimo, resell, yun na, mga exemption, there are exemption of the case. Okay? Thank you. That's really good to know, no? You have to check, no, that if it's on Facebook, social media, dapat ang license numbers transparent sila. And of course, walay mawala if you check with PRC also. Kaya isud na nang nakagasto na ta in the middle of it all, and then you find out that you were not dealing with an authorized and a licensed na broker or sales agent. Kaya muna, minsan na ba bantayan ako sa duha ka discussions na ito, mura ni siya tok-tok hangyo. Tok-tok hangyo sa DepEd, no? Sa ato ang mga katong mga estudyante, mga stakeholders to participate and to cooperate with Balik Eskwela and the Oplan Balik Eskwela and the Brigada Eskwela nato nga mga preparasyon, no, for June. And of course, ang gikan sa PAREB na you protect yourself against kaning mga illegal nato nga mga people who want to take advantage, no, kaning ato ang sa real estate. Mas mayo para ba sila kayo mong istorya, no? Madadikta. Yes. So, open na ako ang floor for questions sa itong mga kabanan sa media. 1 or 2 lang siguro. Okay. We are Si Miss Carmel Matos of
DYMR Radyo Pilipinas. Pag-open na to sa bagong course, which is the kaning BSREM, is that parang an answer to the increasing demand sa industry, especially on the rising pa sa boom sa construction on more real estate na mga properties in Cebu or in other areas in the Philippines? Yes, actually it is an answer to that, but the only thing is, it is a very new course, so very few people know that it's existing. So we are trying to campaign for those people, especially those that have just graduated from grade 12, that this is actually a very prestigious professional education that you can take on. And with regards as well to the, I think last March you only have very few graduates. So yeah, we already had our first graduate. So what we do is that we're trying to do what we call bridging. So for those people that have finished their 4-year course and would like to become licensed real estate brokers, that they may be able to take another 2-year course only, depending on the number of credit units that they could take to be able to take that course. So no need na mo 4-year course sila balik. So hopefully we are trying to professionalize the real estate profession in the entire Philippines. So we are asking everybody to please be vigilant and to please help us. For those people, you can report to us. You know, we are also most willing to help those people to become licensed sales agents under us. Yeah. In a May 7 press conference, the regional director, Juliet Ruta, said that there has been an underspending of teacher items in the region. So, according to her, there is even 70% field positions for the last year. So, how are we addressing this underspending? Ang understanding siguro nga imuhang gipasabot no para mas mahibawaan sa mga tao, na mas klaro para sa mga tao, mo nang gitawag ko mga unfilled, wala ma-filled nga mga items. Sa pagkakaroon, ang pinakadaghan last year nga naabot nga mga items diri sa tuwa, kanang mga items para sa senior high school teachers. Wala kaya problema sa kindergarten, sa elementary o sa junior high school, kay ang ato ang mga applicants are meeting the minimum requirements as stipulated in the law. So wala tayong problema sa hiring nila. In fact, sila tanan in majority or in all divisions, if not in all divisions na hire. Pero naa ang ato ang problema sa gitawag o senior high school. Kay bago siya. No? So, naatay mga tracks or strands nga gi-offer sa ato ang mga eskwelahan nga dili dayon available sa market or sa mga teachers nga dili sila qualified kung mo-apply sila in spite the provision of the law nga naigibutang nga murag 5 years pa nga provisionary, pero ang provisionary gi-apply ra na siya para sa mga dili eligible. Kay o musulod ka sa basic education bisan o sa senior high school, kinahanglan man niya tanang applicant eligible, requirement man na siya sa balaod. So kung dili ta eligible, mao na nga dili kita nga diha-diha dayon o kahire. Nya other than that, ang balaod sad or ang ato ang minimum requirement sa Department of Education naasay mga other stipulations or other requirements nga dili dayon diha makuha. Labi na kung magtudlo ka o kanang TVL technology o sana siya TVL technical vocational livelihood. No, so dili parihas sa requirements sa mutudlo o math, science, English, Filipino, social studies, or other regular subjects. Naa siya additional requirements. In C3, TM, kini nga mga requirements dili diha makuha dayon. So that's why we are tying up with the TESDA para more of our teachers may become qualified. So karon ang ato ang ihimo karon is we are actually advocating for more of these activities to make them qualified. Kay aron ma-hire sila, may problema sa hiring kay naman ang mga items. Kung ang supply nato kuwang,
diha ta ang problema. Maunay problema na mo last year kay primero first 2 years of implementation sa senior high school, ang usa sa amo ang pinakadako nga problema ang kana magpag-hire sa mga magtutudlo. Di ba? So yun na, nautatoy lang ang college. Pero ang senior high school o throughout the province, so ang college teacher nga naanan pagtudlo diri Cebu City, tigil mo antos Bantayan, sa Camotes, o bisag Asa pa. But the schools are available, the items are available. But who are willing to go there? And who are those willing and qualified nga mo agto? Mao na among gipakita karon. So if there are more of these qualified applicants from the community, from the field, nanawagan na lang sa ko kay eventually we might still need them bisan kung nga to ang ranking na human na para sa karon. In fact, ready na Department of Education different divisions to hire these people after the lifting of the election ban. So commitment ang gikinahanglan, no? Willing siya, pero di man siya qualified. Muna, pait, o si... Dapat ay usa gamay. Sa TVL, duha mato ang gipangitaan na kanang maabilidad na skill o niya kanang gitawag o graduate bachelor's degree. Sa unang panahon, sa white collar o blue collar, separate na siya. Pwede kang maabilidad pero wala kay kurso. Pwede kang may kurso pero wala kay abilidad. Sa senior high school, amo nang ipangita ng duha. Talagsara na nahitabo sa primero, mauna nga daghan ato ang tao nga naay abilidad, nga naa sa kurso, mas dali. Kay aron ang ato graduates function na. Klaro makaibaw. So, dili ni either or. Hindi siya. Okay. Answer ko. So, thank you, Mama. Ang gusto na ni Sir katong TBL, no? Pero mo na sa academic. So, mugya pa yung problema nga naman. Kaya nahimanggol siya ang QS, Qualification Standards, sa katong elementary and secondary nga. Pwede na to siya MA units. Igsod di mo ba teacher 1 ka na. Pero diri sa senior high, kinahanglan na for example, sa communication, sa media literacy. So kinahanglan nga, graduate ka o English, pagka humanap pag kay 18 units, MA aligned to your bachelor's major. So dili mo, panalitang English major ka, and then administration supervision ka sa imong MA, di na siya pwede, di siya madawat yan naman. Kinahanglan align na imong baccalaureate o ang imong MA. So muna siya nakalisod sa senior high school, kaya dili man siya ka-teach kay higher man ang senior high school. No, so, yun sa nato pag-address, usa sa mga ways atong di ba sir, atong hire ang mga junior high schools na nag-teach na sila, and then with MA na sila, unit or doctorate or doctoral degree, mananas degree, na aligned sa iyang baccalaureate. Mali atong i-understand. So, dili tanan nga, ikaw, math ka, for example, math major ka, pero nag-education management pa kasi imong MA, dili ka madawa sa senior high school. Kay lahi man ang imong area of concentration. So, inana ang ato ang gawa sa dimension ni sir. No? So una magong panahon, buot ang magutong masters, no? Makahuman ka o mas ko, ay mag-management ko. Wa man to'y kuhan, kung di ka musod sa academic, okay ra. Pero musod ka, so, kinahanglan align yun ka. Yes, Doc. Balik ta sa kanang pangutanan ni sir nga understanding. Well, actually kung yun yes, it's so because wala mahayang tanan. But in the actual sense, wala kay kwarta nga na wala ma-spend because the Department of Budget and Management will only release the fund if we can show proof na na-hire ang teachers. So, meaning, wala na ang kwarta, dili na standby nga na sa DepEd because it's DepEd who handles the fund. So, once magkasubmit me of appointment to the DBM as proof na nag-hire me, then that's the time i-release nilang fund. Sa Cebu City, there are situations nga no, dili tanan na-hire. Una, which is for me is positive in nature. It's because before the start of the senior high school, target of Cebu City Division is 60% of our junior high school in public will enroll in the
public senior high school. Meaning, ato kita na 40% ang mga to sa private. But pag start yun sa senior high school, bali ang senaryo. 40% ang nibilin sa public, 60% ang ato sa private. So, anong yun kung positive in nature? It's because, una, ang gikadukan sa mga private schools nga manila sila kay basig wala yung mga eskwela nila. But because of the voucher system nga gi-adapt sa gobyerno, DepEd and the government, so, ang nang-enroll, mas dagan sa Cebu City lang, 60% ang dito sa private, 40% ang sa amo. So, ang nahitabo, it's a waste of resources kung ang dialog na number of items for 60%. Amo kit hayron tanan, bisan ang ga-eskwela lang is 40%. Diba? So, it's meaning, that's why nga dili 100% na kong i-hire, kay usig ang resources ba? Hire ta og teachers for 60%, but 40% na ang eskwela. Second aspect, mao po na lagi mismatch. That's why yesterday, kay kada division na may gitawag og senior high school better care task force, i-convene kinako gagapon ng atong task force sa division aron pag-dissect kung unsay mga concern. Usa na itong nakita is kinahanglan nga dunay regular nga murabag face-to-face between the TEIs and DepEd. Kaya kung sa atong nakita is daghang mga subject area specialization nga nag-awas, but doon na yung mga subject area gakulang. So muna kinahanglan kami among nakita nga ang DepEd mo provide og information nga you tell the enrollees nga ayaw mong major ani kay nag-awas ni. But major man yung mga subject like for example AP, Filipino, MAPI, kulang ni. So ato mo, kay ato mo sa science, mathematics, nag-awas. So muna imbalance ba? No, another like guidance counselor. In Cebu City, we have more than 30 items. Wala ta ka-fill up, why? Wala yung papers. Na-graduate pero dili eligible. So, those are some aspects na, Muna siya yung mismatch, no? Na ang gaps na kinanglan i-meet din na siya, i-address. So, kung saan po mga, balik lang na to, sir, kung saan po mga courses, subject areas ang pili kaayo o sa mo sa Cebu City, like kulang MAPI, Palipunan, Filipino, even sa mo, Tekbo. Kaya kung parang Tekbo lagi, di ko maralive, kaya ang eskwelahan lagi, huwag na ikingon nga, mismatch ko ang square peg, butang mo sa round hole. So, bisan si Tekbo na siya, pero kung ang i-offer sa stall kids, hindi pwedeng ipasunin mo itong carpet. Nag-awas na kayo, ma'am, no? Science. Yeah, sa Cebu City, nag-awas. Miss Annabelle, Kapihan several years ago when DepEd also the nations were kaayo ang gating of science. There was a time, no? Years ago na DepEd was so good to know nga kinahanglan ang mga estudyante may baw kung unsa po ng mga other subject areas, no? Mawa kaayo na natutukan, wala kaayo na nganong wala manipod. Siguro pangutana po doon niya later, nganong wala ni mga mape, nganong wala kaayo din high interest. I think we will need another Kapihan for this. Kay naubo na ano na tayo. Sunod po no sa opening oras. So I think we have discussed so much during our Kapihan today. So siguro Miss Annabelle, we Maayo lang ka opening parting statement o gikan sa ato ang mga bisita. So unahon na nako si Miss Lucylyn Whysall, ang President sa Cebu Real Estate Board Incorporated or CREB. Ma'am, dahil kayo salamat sa inyong pag-ali. Yes, ma'am. Thank you very much as well for the invitation. It's been an honor to be here. And once again, we would like to, tomorrow is actually our motorcade, which is our 58th anniversary. So we'll be doing around the city, just a very short motorcade for that. And another thing is that they also have a new higher course of the real estate, which is the Masters of Real Estate Management, which has been offered now by USJR. So we are already on our third batch for that one. Thank you once again for the invitation. Uy, nananay masteral ay sa itong alma mater, ma'am no? So, Dr. Dagatan, sir, sa imong panawagan sa tuwang mga ginikanan, mga estudyante o sa itong mga stakeholders. Sa atong mga tigpaminaw sa kanginan sa DYMR Radyo Pilipinas o mga televiewers sa
Sky Cable na ay panulting gingon nga magpagkabana o manginlabot. Kahit ng word nga manghilabot sa manginlabot. So muna atong gipaabot nga sa atong uplan balik eskwela o sa ato ang Brigada Eskwela nga ang atong komunidad dili lang ginikanan. Kaya paghatag og edukasyon sa atong mga kabataan wala na mga photobras DepEd kung dili gikinahanglan nato ang komunidad. So muna yung kinahanglan ta manginlabot mo partisipar ta sa mga kalihukan aron matagaan ginato og kalidad edukasyon ato mga kabataan. Sama pananglitan sa atong Brigada Eskwela, dili lang physical aspects atong pangandamon nga atong i-repair classroom, okay na. Kaya ang atong konsepto sa ato ang Brigada Eskwela, mao nga iandam nato ang eskwela dili lang physically but in all aspects. Kung katong mga adunahan, mga kumpanya, even si mga sa panako, kailangan sila business, di kan og naatay mga gitawag og mino na ilang kapilian kung saan nila pagtabang sa eskwelahan. Mahatag ba sila og kits para sa mga eskwela? Mahatag ba sila kits para sa mga mestra? O mahatag ba sila kits para sigura ang mayantag ng health kits para nga limpyo mga bata or disaster kits? So daghang paagi nga makatabang sila sa atong eskwelahan. O sa mga kinikanan po, ato silang giawhag nga ilang tanawon unta nga maka-eskwela gid mga bata kay uban kung ginikanan ningon man dayon nga dili kuno makaon ang edukasyon. Unta atong tanawon nga kinahanglan gyud ang bata may lugar. Nya sa mga bata po dili ko unta mutapol pag-eskwela kay ug atong ikumparar ang inyong panahon karon sa among panahon nga malakaw pila ka kilometro sa ilang panahon karon ara gyud luyo ang ilang eskwelahan. So walay rason ba pero doon naman po yung mga situation gyud nga hindi sila maka-eskwela sa formal schooling, naabot ay gitawag alternative learning system. Kaya naatay mga mobile teachers. Sa Cebu City, we have more than 30 mobile teachers. Kung dili sila muduol sa eskwelahan, ang atong mobile teachers mo imuduol nila. Kung gusto silang ato silang bayang klase, gatuon sila. So yun ana gyud ang gobyerno karon nangitag paagi nga ang edukasyon ikahatag. So una hinaot ta nga kitang tanan magtinabangay ang Brigada Eskwela nga karong Mayo dili ra maputolya kay ang Brigada Eskwela tas tibuok tuig na. Kana lagi para lang sa kayuhan sa atong mga kabataan na matagaan ang kalidad ng edukasyon. Daghang salamat, Dr. Dagatan. Si Dr. Leah Apao, Doc. Okay, so sa ngalan sa amo ang bilanggang Schools Division Superintendent, Dr. DYMR A.M. Tun, lingon sa akong doon kauban ni Assistant Schools Division Superintendent sa Cebu Province, Dr. Esther Talan and Dr. Cartesa Pilico. Sa tanan nga taga Cebu Province, tanang mga teachers, mga educators, mga principals, ang ako lang yung ihangiyo sa itong mga stakeholders, especially sa mga parents. O ingon man sa atong 45 ka municipal mayors under sa Cebu Province, o labi na sa atong provincial governor Davide, ngunta ipadayon ang atong pagtinabangay sa pag-edukar sa atong mga kabataan. Kay nagtuo man ta, ako nagtuo jud ko sa personally, ng edukasyon ang maoy atong hinagiban sa atong kalambuan sa atong mga kinabuhi ba, no? Especially sa mga bata. So, sa Brigada Eskwela, magkita-kita ta, mga parents, o labi na yun ang mga bagong na napili, no? Sa mga sa barangay council, mga barangay officials, o ang atong mga partners, mga stakeholders, no? Tanan nga naa sa komunidad, magkita-kita ta sa eskwelahan, o atong tabangan o preparar ang atong mga eskwelahan, o uban pang mga requirements para nga atong mga bata ma-encourage po o ato sa eskwelahan. Aron katong pangitaunon pa, muna lang mo ato sa eskwelahan ba kay usang good nga motivate nila ang environment, ang school, di ba? O ang ato sa pagtinabangay. So, ngayon sa tanan sa ako mga partners sa Cebu Province Division, naunta sa mga 45 municipalities through our mayors, inaunta nga magpadayon ng atong panagiusa para sa atong mga kabataan. Maayong buntag. Okay, ganun kayong salamat. Si Dr. Gregorio Cyrus. Kamayon ko na lang, no? Kaya walang ihurot mo mga yun ni. Kaya na, Hindi ka mahugdan ako nang auhag sa tanan nga. Magsugod na tayo. No? Kay, there is no such thing as tomorrow. The better way is to start today. So, when you are committed, then we go to our school.
regardless of affiliation, regardless of colors, ang tanan gikinahanglan para atong eskwelahan palayo. May tutan. Thank you, no? Thank you sa so ang mga officials from the Department of Education, nilabit ni Dr. Cyrus, no? Ang mga nag-request sa atong kapihan for this morning. And of course, from PAREP also who were with us to campaign for their advocacy, no? Na kanang deal only with the licensed Filipino mga real estate brokers and also their sales agents. And of course, daghang salamat sa ato ang partner, ang Coalition for Better Education for providing ato ang space, no, for discussion din sa atong kapihan karon for this episode. Of course, wala man sila diri, pero akong pasalamatan si Ms. Lucy Flores, ang atong Executive Director. And kung wala pa nag-follow sa ilang Facebook page, kay kadaghan man yung services, no, ang i-offer ani CBE. If you want to know more about CBE, just follow them on Facebook, no, ang Coalition for Better Education. And of course, salamat sa DYMR sa Radyo Pilipinas. And for those who fail to catch our live video program, pwede pa ninyong matanaw, no, sa Sky Cable every Thursday from 4 hanggang alas 5 sa hapon, Channel 53. So of course, dalang salamat sa Sky Cable na amo ang partner kanunay yun sa kapihan sa PIA. So kini si Rachel Nesha. Okay, so sa po ni Miss Eva Vidyosa o ni Mr. Samuel Lau, no, sa Siri Parib. Kini si Annabella Rosas, ako lang yung Osbon ang panawagan sa tuang mga bisita karon, ang ingong manginlabot, pagpakabana, pagtinabangay o panagiusa, manaman ng eleksyon, makiusa ta, no, ni anata karon sa paghatag o kaugmaon alang sa atong mga kabataan. Mayong adlaw kanatong tanan.